Sa ngalan ng Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa dihang nagbitay sa krus ang atong Ginoong Hesukristo, nakita niya ang iyang inahan nga naa sa ubos, nagtanaw kaniya. Uban ang tinunan sa atong Ginoo nga si San Juan. Dili nato malimtan kini nga parte sa Ebanghelyo nga sa dihang naa nagbitay sa krus ang atong Ginoo, ya naapod sa ubos sa iyang tiilan, nagtanaw ang iyang inahan, si Mama Mary, uban ang tinunan sa atong Ginoo nga si San Juan, Apostol Juan, Ebanghilista Juan. Namulong ang atong Ginoo ngadto sa atong inahan nga si Mama Mary, inahan sa atong Ginoo, giingnan sa atong Ginoo nga si Jesucristo, giingnan niya ang iyang inahan. Babae, ania ang imong anak. Dayon, ang tinunan pod sa atong Ginoo nga si San Juan, giingnan pod sa atong Ginoo, anak, ania ang imong inahan. Mga igsuon, wala ba mo mahibong o unsa ang inyong hunahuna sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa ang iyang gipasabot dinhi? Nga ang iyang inahan, iya mang giingnan nga ania ang imong anak. Dili ni nato pagkasabton nga ang anak dinhi nga gipasabot ni Kristo ang iyang kaugalingon. Although si Kristo anak man gyud ni Maria, anak man gyud ni Mama Mary. Ang mga nagtuo tanan sa Biblia di gyud molalis ana nga si Kristo anak ni Santa Maria. Pero nganong namulong pa si Kristo nga giingnan niya ang inahan, babae, ania ang imong anak. But ba ipasabot sa Ginoo nga tungod kay basin wa kaila si Maria, wa kaila si Mama Mary ni Kristo nga iyang anak? Ngano ba nga namulong si Kristo niini nga kahibalo man siya nga kaila gyud si Maria nga siya anak? Nganong niingon pa man gyud ang Ginoo nga ania ang imong anak? Mga igsuon, sumala sa Bible commentary og mao gyud gipasabot, ang anak nga gipasabot ni Kristo nga gitumbok niya mao si Juan. Nga sumala sa Catholic exegesis, Katoliko nga pagsabot, si Kristo nagmando o nag-ingon ngadto ni Maria nga iyang inahan nga ilhon bali sa iyang inahan nga si Maria nga ilhon po niyang anak si San Juan. Ngano ba unsa ba ni ka importante sa atong pagtuo? Unsa ni ka importante sa atong pagtuo? Tungod kay daghan kaayong mga nagbasa karon sa Biblia nga musupak sa pagtulun-ang Katoliko nga si Maria tawgon o ilhon natog mama. Tawgon natog mother. Ang uban maingon pagaling anong tawgon man natog mama si Mary nga wala man kunoy mabasa sa Biblia nga gisugo ta ni Kristo ana nga tawgon og mama iyang mama. Ya, labaw na kay kita, dili man ta anak ni Maria sa unod,
lain man atong mga inahan. Nya ngano mang ilhon natong inahan, nganong ilhon man natong mother si Maria nga dili man nato inahan sa unod si Maria. Mao nang ang uban moingon nga sayop jud ang Katoliko. Daghang mga namiya sa Katoliko tungod ana usana sa hinungdan. Ngano mang ilhon man nato si Maria nga mama o mother nga wa man magtudlo kuno ang Ginoo, wa man magtudlo si Kristo nga tawgon og mama, tawgon og mother iyang inahan nato. Gani si Kristo ang iyang gitawag sa iyang mama, woman, babae, dili mama. Di ba? Siguro nakadungog na mo ana nga klase sa objection mga tinahod nga tigpaminaw, mga tinahod nga viewers sa RMN Dipolog. Nakahibalo na siguro mo ana, naka-enkwentro na mo ana nga klase sa objection sa pagtuo. Nga, muingon sila, muingon ang uban, nga ngano mang tawgon natog mama, nganong tawgon man natog mother si Mary, nga dili man siya inahan nato sa unod. Ang iyang inahan ang iyang anak sa unod, maura si Kristo, sa ato pa, si Kristo rang makaila ni Maria, nga inahan o mother kay anak man siya sa unod ni Maria. Di ba? Pero gani, wa man niya tawag mama, gitawag man niya woman. Mga igsoon, sumala sa Katoliko nga pagsabot o exegesis, klaro kaayo nga si Kristo dinhi iyang gipadayag ang usa ka pagtulunan nga gusto niyang mahimong pagtulunan nga kinahanglan ato gyung dawaton nga buot ipasabot sa Ginoo dinhi nga si Maria dili lang iyang inahan, kita usab nga mga anak sa Dios muilapod ni Maria nga inahan. Ngano man, kay iya manggiingnan si Juan dinhi sa maong mga bersikulo sa Biblia, no? Katong nagbitay si Kristo sa krus, nga si Mama Mary, nga inahan sa atong Ginoo, ilhon po niyang anak si San Juan. Bisan dili niya anak sa unod si San Juan. Di ba? Nya, vice versa po, giingnan po niya ang iyang tinun-an nga si Juan, ania ang imong inahan. Buot ipasabot ni Kristo nga ilhon po ni Juan nga iyang tinun-an nga si Maria, iya pong inahan. So dinhi, nagpasabot nga gitudlo ni Kristo aning mga bahina sa Biblia, no? Mga igsuon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, o tinahod nga mga viewers, RMN Dipolog, o kamong mga nagtanaw ani sa YouTube, kaya ato maning i-upload sa YouTube, no? Ma-upload man nato sa YouTube. Nga dinhi buot ni Kristo nga atong masayran nga si Maria sa atong Kristohanon nga pagtuo, inahan siya nato. Bisag dili nato inahan si Maria sa unod. Kay buot man niya nga ang iyang nanay nga si Maria, ilhon niyang anak si San Juan, o si San Juan po ilhon niyang inahan si Mama Mary. So dinhi gitudlo sa Ginoo, sumala sa Katoliko nga exegesis o pagsabot nga dinhi na klaro o dinhi na pamatud-an sa maong bahin sa Biblia, diha, no? Dinhi nag-ugat ka ng pagtuo nato nga si Maria ato gyung ilhon nga inahan. Spiritual mother. Kay dili kay alang-alang mo ingon pa si Kristo nga iyang gipasabot nga ang anak diri nga iyang gipasabot pag-ingon niya ni Mama Mary nga, woman, aniya ang imong anak. Kahibalo naman si Mary nga anak yun niya si Kristo, niya si Kristo po kahibalo po siya nga inahan niya si Maria. Pero atong tubagon po ning giingon nila nga nganong gitawag man niya woman o babae? Si Maria. Ang uban mo ingon na lang nga mao nang sakto gyud ang mga protestante nga wala magtahod. Di po ko moingog wala magtahod ang mga protestante kay
sa akong na hinabi nga protestante, miingon siya nga, kaya naman ko yung mga Katoliko nga, wala ko no magtahod ni Maria ang mga protestante. Katong protestante nga akong na istorya, dili na tinuod, nagtahod. Inahan gud sa atong Ginoo, nagtahod. Pero, ang buot ipasabot nga tungod kay si Kristo, iya lang gitawag og woman o babae iyang inahan, sabto na sa uban, ingnon lang nako sa ubang protestante, kay dili man punta ng protestante nga ingon ana og pagsabot, no? Moingon mo po sila nga gatahod silang Mama Mary. Pero ang uban moingon nga mo nay gamito nilang argumento nga si Kristo wa gali magtahod siyang nanay kay gitawag lang niyag babae. Nganong gitawag man niyag woman, gitawag man niyag babae si Maria nga inahan man niya si Maria. Mga igsoon, sumala sa Catholic nga exegesis o pagsabot. Sa kultura, kustumbre sa mga Hudyo kaniadto, anong gitawag na to, understanding the scripture in context o historically. Okay. Sa mga Hudyo ni adto sa ilang panahon, kanang pagtawag og babae sa usa ka babae, dili na sabton nga wala kagatahod o walay pagtahod ang pagtawag og babae sa usa ka babae nga naman ay ngalan. Di ba? Kaya sa atong panahon karon kung tawgon nimo og babae ang babae nga naay ngalan, ingnon jud kang wala kagatahod. Nganong tawgon man nimo og babae nga naman siya ngalan? Di ba? Pero sa mga Hudyo kaniadto, kanang pagtawag og babae sa usa ka babae, usa na kadako nga pagtahod. Unya, ang pinaka bugat pud nga rason nganong gitawag ni Kristo og babae ang iyang inahan aron atong masabtan, aron makahibaluta unsay interpretation atong proto-evangelium nga bersikulo sa Biblia sa Genesis 3:15 nga naghisgot dihag usa ka babae nga lahi ni Eva nga unang maayong balita nga gipadayag sa Dios nga human mahulog ang una natong ginikanan nga si Eva, nahulog sa sala, naa na dayoy babae nga gi-announce ang Dios, gipahibalo ang Dios nga naay babae nga lahi ni Eva. Ngabot ipasabot usa ka babae nga makigbatok gayud sa kadaotan. Kining babayhan mao si Maria. Mao na ang Catholic exegesis mga igsuon nga buot ni Kristo atong masayran, atong mahibaw-an nga ang babae nga gihisgutan sa proto-evangelium, unang balita, human mahulog ang una natong ginikanan, gipahibalo dayon sa Dios nga naay babae nga makigbatok gayod sa yawa. Kay katong unang babae nga si Eva, nahulog man sa kamot sa yawa. Kay nagpatintal man. Naadi ay babae dayon gipadayag ang Dios nga lahi ni Eva. Naay babae nga makigbatok gayod sa yawa, but ipasabot mo dumili gayod sa pagbuhat og sala. Dili gayud magpatintal sa yawa, mao kana si Maria. Mao na mga igsoon nga aron masayra nato nga si Maria ang babae nga gihisgutan sa Genesis 3:15. Ang bersikulo sa Biblia nga gitawag natog proto-evangelium text o bersikulo. Unang maayong balita nga gipadayag sa Dios human mahulog ang una natong ginikanan nga si Adan og Eva. Unang babae nga si Eva nahulog kay nagpatintal sa yawa, pero naay babae nga gipadayag, gi-announce sa Dios, gipahibalo sa Dios. Sa Genesis 3:15 nga naay babae nga balitad, dili parehas na iba nga natintal. Kining babayhana makigbatok gayod sa yawa. Sa ato pa, dili ni mubuhat gayud og sala. Dili mubuhat og daotan og mauna si Maria. Mga igsoon. So, mauna nga si Maria ang babae nga gipasabot sa Dios sa Genesis 3:15. Ang babae nga silbing reverse ni Eva, kay si Eva nagpatintal man to si yawa. Kining babayhana, si Maria, dili magpatintal. Dili mahulog sa sala, mo bitang gitawag sa Immaculate Conception.
Kay ang iyang pagka-sinless, dili tungod kay nataptan siya hugaw. Gipananggan-an na siya hugaw, limpyo na sang daan, the moment nga gipanamkon siya siyang inahan, tungod sa gahom sa Espiritu Santo, dili naman noon ni mabasa litra por litra sa Biblia, pero kay ang Katoliko mao man ni original nga simbahan, mao man ni ang gigiyahan sa Espiritu Santo sa fullness of the truth, mao nang matudlo gini sa simbahang Katoliko, bisag dili ni explicit sa Biblia nga si Maria sinless, wala gyud sala, immaculate conception. Then sa iya pong pagkanatao na, naglikay pod si Maria og buhat og sala, ug wa gyud ni makasala. Wa may mabasa sa Biblia ang nakasala si Maria. Oh. So si Mama Mary ang gipasabot sa Genesis chapter 3 verse 15 nga babae. Mao nay hinungdan, mao nay tubag sa pangutana nganong babae man ang gitawag ni Kristo sa iyang inahan. Dili ni pagpasabot nga way tahod si Kristo sa iyang inahan. Kay sumala sa kustumbre sa mga Hudiyo, ang pagtawag og babae sa usa ka babae usa na kadakong pagtahod. Og ang pinakadakong pagtulunan ani sa Kristyanismo nga aron masayod ta, gipahibaluta sa Dios nga si Maria ang babae nga gipanagna diya sa Henesis 3:15, unang maayong balita, ang babae nga mudumili gayod o makigbatok gayod sa kadautan. Dili gyud magpatintal sa yawa. Mao na mga igsoon ang hinungdan. Niya katugaling sa kasal sa kana pod. Di ba? Gamiton po ni mga dili Katoliko nga muingon nga ang Katoliko kuno tahod-tahod ni Maria nga si Kristo gani kuno gatahod siyang mama kay gitawag ra niya babae. Ang tubag lagi ana dili na sabton nga wa magtahod si Kristo siyang mama. Kay kung ingno nato nga si Kristo wa magtahod siyang mama, di si Kristo din naglapa sa napulo kasugo kanang muralo nga tahuron ang ginikanan. Di ba? Nalayo na hinuntana kung tawgo na to og kuan kanang dili masinulundon si Kristus balaod. Kung kita muingon nga nagtahod ta ni Maria, mas labing nagtahod ang atong Ginoo kay Ginoo gud. Di ba? Oh, mao na nga kanang pagtawag og babae ni Kristo sa iyang nanay nga si Maria, usa na kadakong pagtahod alang sa Jewish context kaniadto, dili lang sa Jewish context, bisan sa atong Christian context. Kung dili lang nato parehason sa pagsabot nato karon, pagsabot nato nga tawhanon, kung mutawag gali tag babae sa usa ka babae, tawgo na wa kagatahod. Dili ingon ana ang Kristohanon nga pagsabot, mga suki nga tigpaminaw, mga suki nga viewers sa RMN Dipolog. So mao na mga igsoon, ngano nga gitawag og babae ni Kristo ang iyang inahan aron makahibaluta, unang punto ni, unang premise ni, aron makahibaluta nga si Maria ang gipasabot nga babae sa Genesis 3:15. Unya katupong sa kasal sa kana nga gitawag hapon ni Kristo og babae iyang mama na si Mary, kana aron masayod gyud ta. No, giduha ba ka premise, no? Parang di na gyud ta magduda ba, pero daghan pa manghapong nagduda o dili mo tuo. Nga si Maria ang babae nga gipasabot sa Genesis 3:15. Mga suki nga tigpaminaw, mga tinahod nga viewers sa RMN Dipolog. Unya, matud pa sa usa ka pare, no, na di jud ko makalimot ani. Nga si San Juan kuno niadtong nagbitay si Kristo sa krus. Si San Juan kuno niadtong higayuna nagrepresent sa tanang mga Kristohanon. Nga naman kay ang tanang mga Kristohanon god mga tinun-an man ni Kristo. Di ba kitang mga Kristiyanos, kitang mga binunyagang Kristohanon, binunyagang Katoliko, kita tanan tinun-an ta ni Kristo? Tinun-an ta ni Kristo. So, si San Juan kuno niadtong higayuna nagrepresent sa tanang mga Kristohanon. Katong dito sa tiilan sa krus ba, si San Juan nagrepresent lang kuno natong tanang mga Kristiyano. Nga sa dihang niingon si Kristo ni Maria, babae, ilha, nga anak nimo si Juan nga akong tinun-an.
Then, ang iya pong tinunan, iyang giingnan, akong tinunan, ilha nga inahan ang akong inahan. So, vice versa. Nga si Juan kuno, sumala sa Catholic exegesis, iyang ilhon nga mama, si Maria, bisan dili anak si San Juan ni Maria sa unod. So, mao na nga, wa masayop ang mga Katoliko kung magnanay-nanay, magmamamama ni Mary. Nga naman, kay gipasabot nga na ni Kristo. Basahan ninyo. Sa Gospel, sa Ebanghelyo, sa dihang nagbitay si Kristo sa krus, unsa may giingon ni Kristo sa iyang tinunan nga si Juan. Akong tinunan, ilha nga imong mama, nanay, ang akong inahan. So, buot ni Kristo nga ilhon ni Juan nga mama o mother si Mary. Bisibersa po si Mary, giingnan ni Kristo, babae, aniya ang imong anak. Buti pa sabot nga, ilhon niyang anak po si Juan, bisag dili niya anak sa unod. Unya kay nagrepresent man si San Juan sa tanang mga Kristiyohano ni atong higayuna, tanang mga tinunan ni Kristo, tanang tinunan sa Dios, mao na nga atong awaton si Juan, nga mutawag pod o muila pod ni Mary og mama o mother mga igsoon. Sumo nang gihimo na to ning tema karon, ato ning gisubli pagbalik ning timaha, kay Mother's Day man ron, di ba? Kay sa tanang mga relihiyon nga naggamit og Biblia, Katoliko ra man gyud mo'y nagtawag. Explicit kaayong nag-ila ni Mary nga Mother Mary. Labi na sa luhi kapod, sa logic, kung ang Kristyanismo, pamilya sa Dios, so kung naay hari, naagin ay queen pod. Ug mao man na ang babae nga gitumbok na to, Queen Mother, si Mary. Kay kung naay hari, naamang gyoy kanang reyna, di ba? Unya, muingon sila, nga man nga ang reyna, ang inahan man sa hari. Na mo na kinahanglan na putag exegesis ani, na atong basahon ng history, nga sa mga Hudiyo ni adto, naaman na sa history, sa mga hari-hari nila sa una, katong kingdom, ang mahimong reyna, dili man ang asawa sa hari, ang iya mang inahan. Dili lang ko muhatag ninyo kanang detalye ani, kay dili na mo yatong tema po ron. Pero pagtuon lang mo, pag-search mo sa kanang Catholic exegesis, nga sa history god, kay kung mangutana mo, nga man nga ang reyna, ang inahan man sa hari. Now, tun-in ninyo ang history sa mga Hudiyo. Tun-in ninyo ang history sa mga Hudiyo, nga nung ang hari, ang iyang reyna, ang iyang inahan. Tun-in ninyo, mga igsoon, kay siguro pa mo kahibalo ba, unsay biblical evidence sa Katoliko, nga nung ang isipon nga reyna, isipon nga Queen Mother, ang inahan sa hari. Sato pa, inahan ni Kristo. So, mao na mga igsoon, no? Kay nahinumdum manggug ko nga si San Pablo, nagpasabot, nagtudlo, nga silang mga apostol kono, disciple of Jesus Christ, disciple of God. Unya, kadtong nagdupa si Kristo sa krus, si San Juan, nga naa dito sa ubos sa tiila ni Kristo, nagrepresento sa tanang mga Kristiyanos. Sa ato pa, kung gusto ni Kristo nga ilhon nga inahan ni San Juan ang iyang inahan, sa ato pa, awato na to si San Juan pod, kay mga tinunan man tang tanan. Kung gusto ni Kristo nga ilhon nga inahan ang iyang inahan ni San Juan, atong awaton pod si San Juan. Og mao na nga natuman na sa Katolisismo. Di ba? Kay sa Catholic religion ramang yun gipaila, nga kinahanglan kitang tanan muila, mutahod ni Maria, isip usa ka mother. So di kay ko ka detalye pa og maayo ni ini mga suki nga tigpaminaw tungod kay wa naman tayo igong panahon, no? So, atangin na lang pod kung kanus-an nato ni hisgutan pagbalik og sa uban pa natong mga topic dinhi sa kahayag og mga tubag Katoliko, mga avid listeners, avid viewers sa RMN Dipolog. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.